Likayan ko na mga kahigayunan sa pagpakasala. Makumpisan man ako magatuman sa penitensya isuko kanako. Ihalad ko man kanimong akong ginabuhi, mga buhat, mga kabudlayan nga tanan, ikabayan sa akong mga sala. Kung milaom ako sa imunitran nga kaayon, kaluoy, kawalay katapusan, napasailoon mo ako tungod sa pagpasakit, pagkamatay mo sa krus. Makatagan mo ako sa imong santos ng grasya, ikabalhin sa akong mga gawi. Ikadayon ko pagtuman sa mga maayong buhat, kutob sa kamatay ko, amen. Pangilaba, ibungat mo Ginoo nga among mga ngabil, hinitod mo nga among mga kasing-kasing, hawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo nga among salabutan, pagnasigod mo nga among kabubuton, aron sa tibuok nga kasing-kasing. Pangadyoon namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi, sa imong santos nga pagpasakit o pagpakamatay, uban sa mga kasakit na mapait sa santos nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria, dunggon kami sa Diyos na kaambo, nga mabuhig maghari sa walay katapusan. Amen. Amahan namo lakan sa langit, dayon imong ngalan, umabot namong imong gingharian, matuman imong pagbuot, dili sa yuta, maingon sa langit. Ang kalayo namo sa Inuman naman, pasailuaw kami sa mga sala. Pasunod nga pasaylo mo sa sala ka namo. Iwan ko yan mo kan sumanuay mo sa kami sa utan. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoon Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami magpagsala, pagod sa oras aming